pagsu kining maong tulumanon. What the Bible says. What the Bible says. Magiguban kininyo si Pastor Ruben Eramis dinhi sa Hingog City ug ania ang inyong magwawali. You would say a prayer before the class would start. And one day when you said that prayer, I asked Jesus in my heart. Sa ngalan sa ito ang radio broadcast consultant si Dr. Ronnie Guapo Maniwan. Inyong ubos nga sa opok sa ato sa nga station manager si Ma'am Henry Rodriguez de Lara. Ato sa nga piloto karon si Sir DJ Ken. Inyong ubos nga sa opo ilain. Pastor Ruben Ramis, magkikuyo kaninyo na ining usakatak na nga tulumanon ang What the Bible Says. Dini sa 92.9 Radio Lampornas. Kumusta? Sabado, Pizza 19, bulan sa Oktobre 2024. Paspas kayo mga igala ang atong mga adlaw nga midagan. Oy, mayong pagtanaw diha karon sa Camiguin Island. Atong higala karon mga igala si Igsoon Jojo Cuerdo. Kumusta Igsoon? Like ta karon sa Facebook. Oga, makita po na unya ninyo ning atong live broadcast karon dito sa atong channel sa YouTube ang Temple Life Baptist Philippines. Atong gipangumusta ang atong mga kahigalaan dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental. Kumusta? Gikan sa magsaysay padulong sa Balingasag ang Permirong distrito dinhi sa Misamis Oriental. Permiro ba ng distrito? Okay. First distrito. Marama na matupan ni Jojo Cuerdo. Good afternoon, Pastor. God bless. Yes. Kumusta ang taga-Camiguin? Okay, so Permirong distrito magsaysay to Balingasag. Kay ang ikaduhang distrito mga higala dito na po nagsugo sa upol padulong dito sa Klugait. So dire sa first district mga kaibigan, kumusta ang atong mga nagkalain-lain nga mga tawag na itong tigpaminaw dinhi sa sulod sa probinsya sa Misamis Oriental. O nga bisan pa sa Camiguin Island, bisan pa diha sa Claveria. Kumusta? Ato nga panghinaot nga kamunaa sumaayong kaimtang sa inyong mga panglawas. Aniini nga itong panagkuyog sa ikatulong Sabado sa bulan sa Oktobre. Pizza 19 mga higala o mga adlawa, adlawang Domingo. Pizza 20 na mga higala. Pangumusta na ito itong tigpaminaw diha sa Barangay Ujungan. Diha sa Pangasian, din sa Anakan, bisan pa din sa Sintrong Bayan, Singong City. Padulong diha sa Libon, itong mga kauban diha sa ito ang fellowship. Diha po mga higala din sa Agayayan, padulong ato sa Medina. Matod pa din eh. Isa man eh si, si Pastor Ruben Anghoy from Sindangan. Okay. Kauban niya po na to siya karon mga higala. Sa Baptist niya po eh, dito sa Sindangan. May nga po niya ninyo. Okay. So, saltanan na to ang mga listener din eh, sa ato ang lugar. Particularmente din eh, sa Ingog City, tanan na to ang mga establishmento nga naka tune in din sa 92.9 maayong hapon ninyong tanan, no? Diha sa nagkalain-lain nga mga departamento, mga tindahan, mga panimalay diha sa kabukiran kay Puntos padulong diri sa
kainlagan, no, kusog atong signal dia 5x5 ang atong signal dia mga ingala. O nga bisan pa sa kung pinalang ang asawa karon nga naa sa iyahang nasa panimalay maayong hapon dia. Okay, sa di pa tama tusunahan, milabay na ang oras mga ingala, alas 4:03 na dinato sa yangon atong panahon. Doon na time inside sa awit nga ato sang ipalusot ni ini mga utlo ni mga gutlo sa atong panagkuyog mga igala dinhi sa What the Bible Says ato sa ning ipalusot ning usa ka inside sa awit para kaninyo. Team song nato sa atong programa ang team What the Bible Says. Matud pa dinhi. Ay salamat po tani Sister Leah Salomon Kamanian, no, naka-tune in gyapon siya, nakakita gyapon siya itong live garon. Maing hapon niya ninyong tanan mga kaigsuunan sa Ginoo. Okay, sa patamatusunahan atong ipalusot sa ning minsay sa awit alang sa itong panagkuyog ni ining atong programa mga igala. Alang ninyo ni. Time sa dunay mensahe karon nga ato nakita din from Brian Kaylee. Matod pa niya, hi pastor, good AM. Matod pa na streaming live from Dubai, thank you for the show. Okay, thank you so much brother Brian Kaylee. From Dubai. Amo ni nakaayo lagi sa internet mga higala. There's no
Dito na di atong mga watcher karon from Netherlands, no? Si atong tanahon ni si Christina Cortez Hiramis, matod pa niya from Netherlands. Okay, thank you so much for our what we call our viewers from Netherlands. Alright, buyaw ni nga tong broadcast mga igala kay tibuo kalibutan ni. Eh. Ako ning pariente, no? Pariente na to ni. Eh. Kay kinimagong Hiramis ug Iramis, maura man ay mga igala. Atong tagaan og big hands ang ato karon nga mga tawag na to mga viewers. Alang sa to mga viewers karon, watcher mga kaibigan. Live ta karon mga igala sa Facebook. Og unya makita po ninyo ang atong video dini sa atong gitawag nato mga igala o kanang YouTube channel nato mga kaibigan. Ako ray, alang sa itong mga views, subscriber karon sa YouTube nato. Kumusta, kumusta mong tanan? Welcome, welcome kamo din sa itong programang What the Bible Says. O nga, sa tanan usad nato nga mga igala din sa atong Facebook account from Netherlands, no? Ato ning parinti mga igala, way pabor-pabor ni. Salamat sa atong mga viewers karon. Ato ning gituyo mga igala nga matagaan na to gyud pagtagad ang ato ang mga subscriber o ato usad nga mga viewers mga kaigalaan. Ako pong asawa matud pa din eh. Yes, matud pa niya. Yes. Yes po, pastor. Time sa ako ni parente. Relative niyo po nawa manon mga igala na muraga na igamay diferensya murag hina ang koneksyon na to karon. Pero sige lang, sige lang, sige lang, balik ra ni ron matod pa niya. Yes, relative niyo po
ang asawa ko. Mindanao po, Hiramis. Okay. Yeah, ang kini si Christina, iyang ba na Hiramis di ay? Oh, so, tuan na sila sa Netherlands karon. Ako pong asawa, nagtanaw po, salamat po. Yay. So, makita po tani niyo sa YouTube niya. So, ato ng niyatong broadcast mga igala, ato giningi pakita ninyo sa social media. Kay tininood ni mga igala, diningon tiyaw-tiyaw lang. O sani ka tinud-anay nga serbisyo. O na nga, kuyog kita din ni mga igala. Sa Facebook pod, ang atong mga, sa, I love to listen like this po. Ah, okay. Nagagbigyan sa atong atong relative, si Christina Hiramis from Netherlands. Paka na ito ni mga igala. Salamat ang mga igala. Nining orasa, ikatulong Sabado sa bulan sa Oktobre 2024. Al-adlaw nga Sabado. Pizza 19 mga higala. Ato aging paningkamutan nga magkuyog-kuyog kita din he. Para nga doon na kita yung mga pagtulon-an nga atong makuha nga makahatag ganato og dugang nga kanabang si tawagin niya na kainiton no sa ato ang espirituhanon nga bahin mga kaibigan. Matod pa niya. Matod pa din eh. Patay na po ang asawa ko po, Pastor Franklin Hiramis. Ah, okay. Mau ba? Sige. So, condolence. Patay na di ang yahang koan. Akong parinte. Pero sige lang, sige lang. Ana, magining kinabuhi, manggod. Kwa magining kining, itawag nato ni mga higala o hinulaman ng kinabuhi. Muna nga, di gid pwedeng sayangon ang kinabuhi nga gihatag si Ginoo, no? At tumiaging Martes, Friday o Martes mga igala, naimo kitang speaker sa mga probisyoner, no? Probisyoner o mga parulado from Sugbong Kogon, padulong diri sa Magsaysay. So kita ang gitagaan o katungod sa tag-opisina nga may mong speaker sa TCO Therapeutic Community o ang atong topic nga gidala about sa gitawag o love, responsible love and concern. Muna nga ato yung gitagaan o dako yung kaayong pagtagad ang kinabuhi mga higala. Okay, so di pata matusunahan, mag-ampu sa ta, Heavenly Father, Elohim, Adonai, Uyawi. We thank you for another Saturday afternoon to continue to spread out the gospel through the influence of camera. Bless them, Father, as we go on, continue to anoint your servants. I hope and pray, Lord, that the Holy Spirit is working us during our preaching through the media. Bless us, Father. In Jesus' name I pray. Amen. Now, nining oras sa mga higala, atong gisgutan ang pila na ka Sabado, mahitungod aning gitawag nato mga higala o kanang unsay kalainan sa religion o sa tawag nato sa simbahan. No, ako nang gi-explain ninyo sa makadaghan kay diri sa atong nasod nga Pilipinhon, kining simbahan or church o kining religion giusa ni. Muna bisag pangutan-on nimo ning imong mga silingan, mangutan unsa imong religion.
unsay imong religion, mo nay kasagaran nga madunggan gid nato. Pero sumala sa atong makuting pagtuon mga higala sa Biblia, ang religion mas una siyang natukod. Kay ang religion mga higala kini usa ka paningkamot sa tao, gikan man ni sa Latin word nga rehilio, nga re is reconnect o tie up again, unya ang lerio is bound again, no? Usa ka inisyatibo nga pamaagi sa tao nga gihimo niya para pagbalik daw dito sa Ginoo. So kining word mga higala nga religion dito ni sa New Testament gi balik-balik ni siya pagyaw-yaw. Dunara ni sa entire New Testament, dunara lima ka pulong ang lima ka bersikulo nga gibalik-balik ang religion. Religion. So, ang religion makita na to ni sa Old Testament panahon sa nahuman ang lunok. Ang pagkahuman sa lunok, midaghan na po ang tao, mihawa si Noah sa arka. O niya, kung imutan aon sa Genesis chapter 11, hingdaghan na po ang tao o ang nahitabo niya, gisugo sa Ginoo si Nimrod nga mo scattered abroad sila sa tibuok kalibutan. Kaya ito nga time, doon alay lugar sa kalibutan nga nagtapok ang mga tao. O niya, ang Ginoo nagsugo nga mo scattered abroad sila, ilang puno ng kalibutan, mukatag sila. Pero wala na buhatan ni Nimrod, kung imo nang basahon ang Genesis chapter 11, after sa lunop, mga kaibigan, kung imong tanahon ang istorya, ang gibuhat ni Nimrod, gitapok niya ang mga tao, og wala sila nagtuman sa sugo sa Dios nga mukatag tibo kalibutan. Ang ilang gibuhat, naghimo silag taas kaayong building musangko sa langit. Kay gusto nilang sakaon ang langit, pinaagi silang kaugalingon paningkamot. Pero mangutana ka, nganong naghimo man siya, sila o taas kayong tower? Unsa may tumong nila? Una, ilang sakaon ang langit, pinaagi silang kaugalingon paningkamot. Ikaduha, nagtukod sila o taas kayong tower para nga kung magluno pong usab, doon na sila'y kasakaan, dili sila malumos. Muna yung purpose mga higala, nga nung si Nimrod, wala mituman sa sugo sa Dios. Nga bisan og nahibalo sila, nga nag-ingon ang Ginoo nga doon ni Noah, nga wala na'y lunop nga mahitabo. Mabito nang na ay bangaw, na ay rainbow. Kay maunay pakigsaad ganto ni Noah nga to sa Dios nga dili na niya palunupan ang kalibutan sama sa nahitabo sa maong panahon. Pero pag naghanas mga tao, ang tao dili gud gusto mamatay, mo na nga ang nahitabo nila, gitapok ni Nimrod ang mga tao. Pag-ingon sa Ginoo nga, ala, sige, magkuan na ta, magkatag ta sa kalibutan, kay may gisulti ni Elohim, ni Adonai o Yahweh. Pero wala mituman si Nimrod. Iyan noong gitapok ang mga tao, o naghimo silag taas kaayo nga building nga musangko sa langit. Kay kung magluno pananglitan, anha sila musaka tanan. Muna'y purpose, pag-save sa ilang kaugalingon. So muna mga higala ang hulagway sa gitawag o religion nga paningkamot sa tao para pagluwas sa iyahang kinabuhi. Pero kung imong tanahon ang maong building, gigubatos Ginoo ang ilang sinultihan. Kung imo nang basahon ang Genesis chapter 11, padulong sa unahan, chapter 11, 1 to preceding verses, makita nimo diha ang gitawag nato mga higala o nahitabo nila. Nga mi-scattered sila, nagkatag sila, pero kay di naman naundang ang construction sa maong building, tungod lagi kay kining di na sila magkasinabot, kay gi-divide si Ginoo ang mga pinulungan.
No, so muna manghaigala ang hulagway sa religion. Ang religion, paningkamot sa tao para pagluwas sa iyang kalak. Ah, mabitaw na ron tanang relihiyon. Kaya mong tanawan karon pangutanon ni mo sila, kung sa'y paagi sa kaluwasan, maingon sila nga magpamimro sa ilang sekta. Maone ang makaluwas. That is a mindset sa gitawag religion, mga higala. Usana sa mga, usana sa prinsipyo sa religion nga hinimo sa tao. So balik ko na ako, mga higala, si Kristo wala siya mo gamit og religion, kay kinimagong religion, mga higala, sa Grego, gitawag man siya og triskos. Triskios or triskos. Nga ang buti pasabot na ni human ceremony. Ceremonial created by human. Mga pamaagi sa tao para pagluwas. Pero ang iglesia, mga higala, o simbahan, sa Binisaya, o sa English, gitawag siya church, o niya sa kining sa Grego, ekklesia, si Kristo ray nagtukod niya na. Munang mingon siya nga, Peter, upon this rock I will build my church. The gate of hell shall not prevail against it. So atong naibaluan nga ang church age, mga kaibigan, doon na ni siya tulo ka division. Ha? Kay kinimagong church, mga higala, church age, gitsulti ni diri ni Paul ya sa Ephesians chapter 3 to chapter 3, 1 to 6 nga hide from the beginning. Hide, gitaguan. No? Bisan gani ang mga prophets sa Old Testament, wa kabaluan ni. Bisan ang mga apostol, wa kaibaluan ni nga church. Kini namugna ning church, mga higala, tungod sa pagsalikway sa mga Jewish. Sa diha nga si Kristo miyana sa iyahang nasod nga Israel, wala kahimot si Kristo sa iyahang mga kadugo nga mga Hudyo. Muna ang istorya. Gipakita ni Kristo ang mga milagro, nag-ayo siya sa masakiton, tanan-tanan, nagbanaw siya patay, nagpakaon siya og 5,000, 4,000 ka mga tao. Tanan nga gibuhat ni Kristo, wala ni nakapahimuot sa mga religious leader during the time. Maone ang hinungdan nga nagtukmod nila nga ilang kasilagan si Kristo. Lagi kay wala mangyoin religious leader sa panahon nga nakahimo sa gibuhat ni Kristo. Muna nga kanang mga relihiyon karon, mindset gina, mga higala, kana yung sigig pagpangwarta. O, sigig pagpangwarta ba sa gikan sa mga tao? So, mo ginagyod ang purpose sa religion. Mabitaw nang na ay, sa tawagan niya na ay maka-absin ka, na kay utang. Ha, di ba? Sige ka, pitfall kay ka, sige ka, balik-balik niya sa tigom. Maka-absin ka gusa, maka-absin ka katulo, bantay ka, kay mamatay ka, di ka ilubong sa simenteryo. Muna mga igalang ato makita ang mindset sa gitawag og religion. Lisod ay, lisod! Luoy kay ka! So muna nga si Kristo, wala si Kristo may gamit og religion. Because religion is only man-made, mga kaibigan. Gigamit niya ang church because church, si Kristo lang ang nagtukod og simbahan. O niya, sabiha nga si Kristo, mga higala, nagtukod sa simbahan. Kaya ang church age, mga higala, nati manin sa katulo, una, gitawag birth of the church. Ang birth of the church, mga kaibigan, motong panahon nga si Kristo ni ani sa kalibutan, sulod og tulo ka tuig unom niya ka bulan. Motoy gitawag og birth of the church kay ang magtutukod naa. Niya ang membro atong higayona 12 ra ka buok. Pagkahuman ato, mga higala, birth of the church, pagkamatay ni Kristo, unya miuli siya sa langit. Gisundan to, mga higala, sa gitawag og
apostolic era. Naunsa man yung mga apostol, mauna ni dito na niya mga tinunan. Gisugo niya ang iyang mga apostol nga magwali sa maayong balita, magsugod sa Jerusalem, Judea, Samaria, o sa kinatumyan sa yuta. O, muna'y sitting sa church nga gitugod ni Kristo. Dili kay magsugod sa Pilipinas, mukatag pabalik sa Jerusalem. Di na mao, mga higala. Muna'y tanaw na to. Muna'y gitawag na to, mga higala, o apostolic era. Ang gibuhat sa mga apostol, nagwali sila, nagwali sa maayong balita. O niya, pagwali nila, human nila og wali, ang ilang mga giwali, ilang isulat. Isulat to nila. Moto nga pagkamatay sa mga apostol, ang gibilin sa mga apostol, ngadto sa simbahan, mao ang ilang sinulat, na gitawag og New Testament. So klaro mga higala, muna ang kita, wala tamutuo og apostol succession. So ako mga higala, wala kumito og apostol succession. Kana bang apostol succession ano man? Tungod kay ang pagka-apostol mga higala, nahuman na na ng opisina. Bisa kayo nang gitawag og prophets. Apostol sa mitawag ana gani kanang gitawag nila og prophets succession. Wala na mga higala. Wala na prophet succession kay ang Old Testament ang nagsulat ana mao ang mga prophets. Kanang 39 books sa Old Testament gisulat na sa mga prophets. Unya nahuman naman na. So kining opisina sa prophets nahuman na na, bakanti na na. Ang last prophet mga higalaan mao si John the Baptist. Unya ako imong tanawon mga higala. Ato nang tanaw kayo, ang mga apostol pod, ang mga apostol, pagkamatay sa mga apostol, og nahuman nilagsulat ang New Testament, ang gibilin sa mga apostol, diri sa simbahan, nga gitukod ni Kristo, ang sulat sa mga apostol, mga kaibigan, nga gitawag ni og New Testament. New Testament. Salamat ito ni Ma'am Risa Kanyete, Nisa Kanyete, Ma'am Nisa Kanyete, asawa ni sa kong partner nga amigo nako. So muna nga mga higala nga ang duha ka opisina sa prophets o sa apostol bakanti na na siya, wala na na karon. Nganong mingo matagwala kay ang trabaho sa prophets pagsulat sa Old Testament, ang trabaho sa mga apostol pagsulat sa New Testament daw ba kay nahuman naman eh. So kung magpa-apostol-apostol ka karon, absolutely dili ka apostol sa Dios, apostol ka siyawa. Ngano man na? Tungod kay ang apostol sa Ginoo nahuman ang ilang trabaho. Paghimo og Bible. Di ba luoy kayo nang magpaka-apostol-apostol ka karon? Ano man? Nahumana ang Biblia mga higala. Mo bitaw na ingon ang Bible, bitaw ingon si John the Beloved. Diha sa kinibitawang tawag aning Revelation 22 na 18 to 20, 18 to 19. Nga wala na'y mo dugang, wala na'y mo kuha ni ining mga propesya kay unsa mang gani kay dugangan og hampak. Dugangan og hampak mga higala sa Ginoo ang magdugang diha sa mga naisulat. Di ba? So muna nga klaro mga higala nga ang duha ka opisina nga apostol o ga prophets wala na naron. Muna nga
gitawag to og birth of the church. Sunod gitawag siya mga higala og apostolic era. Ang sulod mga higala 97 AD until the present, muna ni ang gitawag og epistles era mga kaibigan. There is epistles era. Dire ni ang gibinlan sa Biblia ang simbahan nga gitukod ni Kristo mga kaibigan. Oh, klaro hay lang ta ha. Munay explanation ato. Pero unsa may nabuhat karon? Ngano nga sa atong palibot karon hindaghan lagi ning simbahan-simbahan lagi. Ha. Hindaghan daghan simbahan ron. Bisan og tinukod sa tao, tao gay nagtukod. Ipangalan dayon sa ibutang dayog religion. Religion God, ibutang dayon sa tumoy og church. O sana sa mga ilad karon sa atong panahon mga igala. Di ba tanan nga relihiyon karon di sa palibot ng dalas pangalan ni Kristo? Wala gyoy relihiyon karon diha nga dili si Kristo ang ilahang gituohan, gani ang angalan gani ni Kristo gipangalan na sa ilang pundok para daghan yung mga taong mailad ba, mailad. Sumana nga atong gidiscuss mga igala para kita din he sa atong panagkuyog dili ta mahimong hanging. Oh, ubitaw nang gi-challenge ta mo kamo dia, naminaw na mo yung mga relihiyon dia. Eh pangutan ada nang inyong mga leader kung asa na nagsugod ng inyong relihiyon? Ah, asa na nagsugod? Sama sa mga Jehovah Witness. Pangutan-an ng ilang mga ansyano. Kay mga ansyano may ilahang leader diha, hindi mga Jehovah Witness. Pangutan-an ganina. Unsay labot ni Terry Russell ni Jehovah? Nag-claim lang na sila nga Jehovah Witness sila nang lugit lang si Terry Russell og mga bersikulo para pag-abono sa iyahang relihiyon nga gitukod. Pero ngalan o tinuod mga higala nga connection dito ni Jehovah, wala oy. 1834 na sila namugna. Ang sagot tayo kalabutan, anak, gipahimuslan sa yawa pagamit ang epistles nga gihimo sa Dios mga higala. Pagkahuman og biya sa mga apostol, og prophets, ang kining Bible nga gihimo sa Ginoo, gibilin niya sa ang kining Old Testament, gibilin man niya sa Israel, ang New Testament, gibilin niya sa simbahan, mga kaibigan. Ah, gibilin niya sa simbahan. Karon ang mga reliyosong kahugpungan, nanguha silag sulat, gikan sa simbahan nga gitukod ni Kristo, og nagtukod silag ilang kaugalingong pundok, o gilang gidala-dala ang pangalan ni Kristo. Amo na mga higala ang hitabo sa atong panahon karon. Muna nga kung imong tanawon mga higala, tanan nga sikta og relihiyon karon naa silay lugar founder nga ilahang giila. Ah, mao na mga kaibigan. Pero sama sa GIL, Ede Villanueva man ang nagtukod ana diri sa Pilipinas. Ang Jehovah Witness New York City man ni si Terry Russell. Oh. Ang iglesia ni Manalo mga igala si Felix Manalo man punta Santa Ana Manila. Unsa pa ni mga relihiyon nga mga gitukod diri sa Pilipinas? Oh, kining relihiyon mga igala ang Almeida. Windy Almeida. Gipangalan pag Jesus Miracle Crusade. Mga tao ro na himo anak mga kaibigan. Monay religion. Gimugna sa tao dirira sa Pilipinas. Og wala man sa Pilipinas dito sa Amerika. Sama sa Mormons, Utah man ang ilahang lugar. Oh. Alliance, kining alliance mga igala Pilipinas rani. Gimugna Pasig. Manila. O sumuna nga dagang kaayo sining Kibuloy. Dirira na sa Pilipinas maunay religion. Dirira sa Pilipinas gitukod. O sayon kay na nimo ikuan. O ngano man na? Tungod kay
gipahimuslan sa yawa ang mga sulat nga gihatag sa Ginoo sa iyang simbahan. Gipahimuslan sa yawa ang mga higala. Oh, daghang kaena sa pani mga relihiyon nga naa dinhi. Eh. Mo claim pod nga sila kuno iya si Ginoo, pero kon imo tan-aon way connection ay. Wala wala. Way connection. Wala connection. Mo bitaw nang balikon ako mga higala. Kinahanglan bright ka. Oh, bisan gining alliance so, wa man ni diri ra man sa Pasig Manila pangutan a ilang mga pastor-pastor dia. Wala nay alam kung unsay connection nila ni Kristo. Ha? Moni ang hitabo. Munang ako nagsulti ko ninyo kay dili ta gusto nga mahimong inosenteng ignorante sa tinuod nga isgutanan sa Biblia, mga kaibigan. Ha, nga tanaw ba unsay giingon din eh. Sa Matthew 7 mga higala, nakita na na ni Kristo nga moabot yung panahon nga daghan kaayong magdala sa iyang pangalan. O gusto niya nga kini Pentecostal. Anagong Pentecostal? Nagtuod ikaw ka ng Pentecostal. Duha man na sa lakabahin, Trinitarian o kining Wanis. Ha? Ha? Pentecostal mga higala. Wa, pangutan ang ina sa lag-unsay connection nila ni Kristo. 1901 ra na sila ng lugwa. Gika na sila sa Presbyterians o sa mga kang John Wesley o kini si John Wesley o sana sa mga cardinals nga nagprotesta sa Katolisismo. So buti pasabot mo uli ginita dito kanang giingon din sa ni kanang ilang Pope Francis karon sa Katoliko. Nanawagan siya dito sa Singapore, matupan niya nga, "Hoy, kamong mga relihiyon diha nga gikan sa Katoliko, pamalik na mo sa atong karaan nga simbahan." Oh, nanawagan na. Apil na sila diha kay kining Pentecostal, mga reformers man sila, kauban man sila atong pito ka cardinal nga nagprotesta sa Katolisismo sa 15th century mga kaibigan. Muna nga nanggawa sila, nagtukod sila ilang pundok, unya gipangalan nila ni Kristo pag-deceive sa mga tao. Pero originally, gikan sila sa Katoliko. Mubita ng mingon ng uban nga, ang original kuno nga ang relihiyon mao ang Katoliko. Tinuod man na. Kay ang Katoliko mga higala mo man ang pinakakaraan, pinakajayan nga religion owned by the Roman Emperor. Oh. Kanus araman ni sila na ilhan nga Christian panahon na ni Constantino sa 312 AD. Giadapt nila ang pulong Christianismo. Pero kining pulong Christianismo mga higala gikani sa mga Baptist. Ang mga Baptist kani adto apil na si Pedro. Ah, si Pedro mga higala may unang pastor sa Baptist. Ha? Oh. Ilang ila ila untang ilang gihurot og patay ang mga Anabaptist. Panahon pa ni Nero. Panahon pa ni General Titus. Pamatyo nila ang mga Baptist. Dili nila dawaton ang pagtulon-an sa Baptist. Bao ba mo nga ang pulong Christian katuluran ni gihisgutan sa Bible. Ang pulong Christian mo ni ang kantsaw o pagya sa mga tinun-an, gipagyaan sila kay pagkahuman ni Kristo o pagkabanhaw, kanunay nilang giwali si Kristo, gipatay, gilubong na banhaw. So, ang mga tagagawas ng mga tao na membro sa religion, kanunay manilang madunggan nga si Kristo, gipatay, gilubong na banhaw, gianggaan nila ang pundok ng mga Baptist, gianggaan nila o Christian tungod sa ilahang message. Muna nga, dire sa Acts 11, tanaw na ito mga higala. Okay, mutuo ta mga higala kasi Constantino officially gitawag siya, gideclare niya ang kaugalingon na siya Christian sa tuig 312 AD. 313 o 312 AD. So muna'y pizza sa pagka Kristiyano kuno sa Katoliko.
Pero before nahitabo mga higala si Constantino Pagano. Tanawa mga higala. Sa Bible, sa Acts 11:26, din niya tumabasa. Matupadin he. Atong basahon mga higala. Ingon diri. Sa dihang nakita niya si Saulo. Gidala niya siya sa Antokya. Sulod sa usa ka tuig silang duha. Nakig-uban sa mga magtutuo dito sa simbahan. Og itudloan niya ang kadaghanan, ang katawhan. Og sa unang higayon, ang mga tinun-an gitawag ng mga Kristohanon dito sa Antokya. O asa gikansawan ang mga Baptist ng mga Christian sila dito sa Antokya, mga kaibigan. Una nga ang Kristyanismo, minsahi na sa Baptist. Usa ra gyud ang simbahan nga gitugon ni Kristo og kana Baptist. Di ni panghambog mga higala, giilog lang ni Constantino kanang pagpulong Christian sa panahon sa 312 AD. Sumunay officially nga pagkahibalo pagka-Kristiyano kon ni Constantino kay sa mga presiding impero sa Roma, pangpatyo nila ang mga Christian nga gitawag mga Anabaptist. Gipamahog sa Leon, pangpanitan, panitan ang lapalapa, palakton sa asin. Ingon ana ang gipanghimo sa uban ng mga impero sa Roma. Pero ang naitabo, misamot manog kadaghan. So ang naitabo mga higala, sa panahon ni Constantino, nga nahimo sa emperor, motong ni-embrace siya sa Kristyanismo. Munang ipatawag niya ang mga Anabaptist ng mga Christian o nag-Kristyano si Constantino. Pero human ani mga higala, gipatay niya ang mga Anabaptist gyapon o giilog niya ang titulong Christian. Munang ang pinakawilon sa tubog kalibutan ng Kristyanismo ang Katoliko. Pero nagsugod sila nga declare Christian panahon na mga higala sa 312 AD. Pero before naitabo na mga 310, pagano sila. O, bubitaw na nga imuntan ang ayo pag-abot sa Katsila din sa Pilipinas under tax sa koloni sa mga Spanish. Munang ang Katoliko nakapenetrate din sa atong nasod. Munang naagi kay history. Pero magisgot ka o Baptist, ang Baptist mo gini ang simbahan ng gitugon ni Kristo. Kay wala may lain nga giisa na mo ani si Kristo raman nga maoy manluluwas gipatay gilubong na bana. Wa man na usab. Wa na usab nga mensahe mga higala. Nga ang kaluwasan diri si Kristo maoy nagbayad sa imong sala. Mo na mga higala ang ato nakita dinhi. Nao kaning uban, Pentecostal. Di man si Kristo ang manluluwas ani. Ang manluluwas ni ani lahutay man. Lahu tayo eh. Bahay sa pangutan-on mo ng ilang mga pastor. Alliance. Pangutan-on mo na unsay pagis kaluwasan si Kristo. Pero kinanan mo lahu tayo. Ano man, ang ilang una-una, naa sila'y kabahin sa kaluwasan. Pero sa Bible, mga higala, ang itudlo sa Baptist, na si Kristo ang kaluwasan. Kung mudawat ka ni Kristo nga imong personal nga manuluwas, automatic, mahilangit yung ka. Kay ang iyang kamatayon sa krus mo'y kumpletong bayad sa imong mga sala, mga kaibigan. Wala may laing nagpakamatay sa krus para sa imong sala o sa akong sala, si Kristo raman. Mobitang siya gipatay para pagluwas sa tanang mutuo niya. Muna ang mensahe sa Baptist. Muna ang landmark sa Baptist. Muna ang wali sa Baptist nga kaniadto. Nailhan silang Kristiyano kay ang ilang gituboy si Kristo. Ha, muna mga higalang atong iklaro diri. Kining SDA. Ang SDA mga higala, 1834 na sila na organize nga sa religion. Pero gikan gyapon sila sa mga reformers gyapon sila, mga kaibigan. Gikan sa mga reformers. Ang pito ka kardinal, mihawa sa Katoliko, nag
formulate og nagkalain-laing mga pundok. Muna nga migdaghan ang relihiyon sa itong palibot nga kung imong tan-aon karon na ingon nagnamaligya og kinibang suka. Naingon og namaligya og sari-sari store. Nya nagdala og church mga kaibigan. So sa atong panahon karon, kung wala kay makuting pagtuon sa Biblia, malimbungan ka. Malimbungan ka. Muna nga diri sa atong programang What the Bible Says, tagaan kita mo og saktong info mahitungon sa history o sa doktrina sa Biblia, mga kaibigan. Okay, katong katubitong tao nga nag-ingon ako siya nga nagpaminaw siya sa akong tong programa din eh. Gibawala na sa iyahang kuan, iyang leader. Ingon na siya nga, ingon ang iyang leader nga, ayaw na gyud paminaw ni Pastor Iramis. Kay malingla ka. Nga no man na, nahadlok sila nga ang mga tao makakita sa kamaturan. Nga no man na, bisan sila mismo, wa kasayod kung asa nagsugod ang ilang pundok. Pero mangutana ka na ko, Pastor Iramis, asa man nagsugod ang baptis? Ay, klaro sa Bible, ha? Matthew chapter 3, verse 1, in those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea. So, baptis, nagsugod sa Jerusalem, sa Judea. O si Kristo gani, dito nagpailalom sa iyang bautismo, mga igala. Muna nga, pagtugod ni Kristo sa iyahang pundok, ang giingan lang niya church, baptis ang identity ato kay lagi dito man si Kristo nagpailalom sa bautismo ni John the Baptist. Akasimple ana. Mathematics mga igalang anong maglisod-lisod magka. Klaro man na, di man na pwedeng laksio ni mo sa Biblia kay naa man na, nakabahin naman na sa Biblia. Diba? Muna ang igong ligon nga baruganan mga higala sa baptis. Muna kaning ubang mga baptis diri nga inuna na to, namalhin sa Alliance, muna yung mga baptis nga way buot. Di ba? Naga ito'y pastor kuno to siya. O niya, nakaasawag Alliance, nag-Alliance na po. Ano na, way buot mga igala. Way buot na, kanang baptis o niya, timbalik Alliance, so itawag niya na, way buot na. Kuwang na og tabyog mga higala. Kuwang na og study sa Biblia og history. Kanang baptis nga mubalik is the eh, wanay buot. Kanang baptis nga mubalik juba witness, wanay buot. Ano man na, kay kung sakto na siyang buot, di niya ibaylo ang pundok ang gitugon ni Kristo sa nitinukon lamang og tao mga higala. Klaro ana, nanaka sa bangka nga gitukon ni Kristo. Himbalin ka itong tinukod sa tao. So may tawag ni mo ana, tarong na ikagbuot ana. Ilihoy. Ang mga apostolis mga higala, bautismado ni John the Baptist. Ang nagbautismo sa mga apostol, si John the Baptist. So ang grupo ni Kristo legitimo nga nagbautismo baptist. So muna nga ako mayon ko baptism gyud si Kristo pero dili gyud na makaluwas ang baptist. Ang manuluwas ani sa baptist ang nagtukod sa baptist si Kristo. Muna mga higala nga to ang pag-study dinhi sa kamatuoran. Muna nga ingon ang angel of the Lord sa Matthew chapter 1 verse 21 giingnan niya si Jose nga mga anak og batang lalaki si Maria kuno pagatawag nimo og Hesus kay luwaso niya ang katawhan sa ilang mga sala. So muna nga diri sa ato ang manuluwas ginamo mga higala si Kristo. Muna nga giduso ginamo kanunay nga dawata si Jesu Kristo nga imong manuluwas. Kay once nga dawato nimo si Jesu Kristo nga imong manuluwas, ang Biblia nagasulti nga makabatong tag kinabuhing walay katapusan. Muna mingon ang Bible mga igala diha sa Juan 3 kapitulo 16. Kay gumapag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niya na gihatag niyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mutuo kanay di na malaglag kundili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So, ang kaluwasan na mo, mao si Kristo. Pag naa kay Kristo sa kinabuhi, mamatay ka, mahilangit ka. Pero kung
walay Kristo sa imong kinabuhi, bisan pag-asa ka na membro nga tinuhan, impirno ka. Ngano man na? Kay ang basihan diri sa church age, mga higala, ang imong pagpanag-iyag manuluwas sa imong kinabuhi, mga higala. Kung wala kay manuluwas, impirno ka. Ha? Si tawag nimo impirno ka. Basta wala kay manuluwas, bisan pang nagdubli-dubli ang imong relihiyon. Tanang relihiyon, imo nang pamimruhan. Pero kung wala gyud kay Kristo sa imong kinabuhi, maimpirno ka. Maunay gitug-an sa Biblia. Pero kung naa kay Kristo sa imong kinabuhi, mailhi langit ka, mga higala. Kay si Kristo ang dalan paingon sa langit. Muna nga diri sa atong panagkuyog, mga higala, ato ging isaysay ninyo ang tinuod nga isgutanan sa Biblia. Ang church, mga higala, dili sa makaluwas. Kay ang church, mga higala, pundok ra sa mga nangaluwas. Ang manluwas nila, mao ang nagtukod sa iglesia. Atong basahon na, tawa Acts. Napatay 6 minutes, mga higala. Okay, kung diri, mga higala, Acts chapter 2, verse 47. Tawa ha? Ato gining i-discuss kay ang mga relihiyon, mga higala, ginapromote nila ang ilang pundok para kuno sa kaluwasan nimo. Pero maglibog ka, namimro na ka sa maong pundok, naghatag na ka, nabautismohan na ka, pero ang button line sa ilang istorya, lahutay para maluwas. Pero sa intro pa lang, muingon siya nga kining relihiyon, mauni ang makaluwas, mauni ang manuluwas. Pero sa diha nga mamimro na ka, unsay ingon nila sa ito panaluwas, naunta ka kayo, namimro na ko ka diha. Pero nga nung muingon pa man sila nga mula hutay, aron maluwas. Kaya mo na mga higala ang teaching sa mga reliyosong kaugpungan. Na diri mga higala sa ato ang panagkuyo sa What the Bible Says, prangkahan tayo, Isos, kausarat na mabuhi sa kalibutan, wanay ribansin na ni. Unya, magbinayot patagwali din ni sa pulong sa Ginoo. Binuang ni dako mga higala. Ingon diri mga higala sa Acts chapter 2. Acts chapter 2 verse 47. Ingon diri, gidaig nila ang Dios. Ogay kahimutan sila sa katawhan. O sa matagad lang, gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok og mga tao nga nangaluwas. Ha? Sa English, mga higala, akong basahon eh. Para klaro ni. Unsay giingon diri, Acts 2:47. Maunang dili makaluwas ang simbahan. Kay ang simbahan, pundok ra sa mga taong nangaluwas. Okay, ingon diri mga higala sa Acts 2:47. Maunay gibarugan sa Timpolais Baptist. Una nga ang Timpolais Baptist diri sa Hingog City, maoy original nga Baptist. Kay watay gitabir kabiran din eh. Daghan namang nagwali din eh. Mga Baptist, pero nagsulti ba mahitungon sa akong giwali? Wala, mga higala nga naman. Mga bayot ni mga tawhan na mga higala, mahadlok sila mo istorya sa kamaturan, mga higala. Pero kita mo sulti, tas tinood, kausarangot na mabuhi sa kalibutan, walang iribansin ane. Ingon din mga higala, Acts 2:47, ingon siya, praising God. Akong basahon ha? Ingon diri, praising God and having with favor with all the people. And the Lord could be saved. Unsay gidugang sa simbahan ang mga tao nga nangaluwas. Katudeng maluwas, idugang sa simbahan. Dili kay musulod sa simbahan para maluwas. Usana kabinuang programa sa mga reliyosong kaugpungan sa atong panahon karon, mga higala. Maunay kalainan sa teaching sa religion o sa church nga iya sa Ginoo. Ang tudlo sa reliyon, besa nakalain-lain ng ilahang mga itawag nato mga ilagpangalan apan naay one common denominator sa ilang teaching nga mulahutay para maluwas. Pero ang simbahan nga gitugon ni Kristo nag-claim na naluwas na tungod sa gibuhat ni Jesucristo dito sa Cruz Calvario. Ang ilang kaluwasan nakasentro sa sakripisyo ni Kristo Jesus dito sa Cruz Calvario.
o kana maoy giwali sa Temporized Baptist diri sa atong lugar, mga kaibigan. O nang kita ang original nga Baptist, nagwali kita tukma sa pulong sa Dios, mga kaibigan. Diri ako taman sa ngalan ni Jesus Christ nga nasarit doon. Gipatay, gilubong na banhaw. Sa ngalan sa atong regional brother consultant si Dr. Ronnie Guapo Maniwan, atong piloto sa Pikas Lawak si DJ Ken, o atong station manager si Ma'am Heather Rodriguez de Lara, inyong ubos nga sao po'y lain. Pastor Robin Iramis, maramir tumisad ka ninyo na ang pagyuma sa pulong sa Diyos mao pagyuma sa kinabuhi. Apan ang pagsalikway nini mao'y paghigugma sa kamatayon. May hapon, huwag ang Diyos magapanalangin ka natong tanan.